Maayong adlaw kanatong tanan. Samtang nagatanaw ko sa Facebook kay usama ko sa mga content creator ba nga naga-engage pud ko nagatanaw ko sa mga short videos no. And then ako na matigdan nga naay mga content creator pod nga adun na sila yung mga kaugalingon nila nga opinion regarding sa nagatanaw kanila o kinsa ang naga-support kanila. And then ilaha pud na nga kuan gud ilaha pud na nga murag ingon nga nakita na observe o ako po na observe pod nga sa akong pag-observe sa ilang ipangsulti nga nakita nako na aduna sila kahibos nga nang nahibos sila tun lagi kay mo ni ang kasagaran nga akong nadunggan no. Naghatag lang kog idea pod sa akong kagalingon nga panghuna-huna mahitungod niini. Kasagaran yun nga ako madunggan ilabi na nga mga content creator no. Kasagaran mingon sila nga ang ilang pamilya dili na mo support, ang ilang silingan, ang ilang mga friends, ang ilang mga kaila dili kay mo tan-aw sa ilang mga gipaghimo nga content. Nya ang ilang ingon nga mas maayo pa ang kanang uban nga wala na kaila kanila maoy nagatan-aw. Mupod ni nga akong opinion no. Sa akong nakita is it doesn't mean nga kung wala nagatanaw atong mga kauban sa panimalay, atong pamilya, atong mga igsuon, atong friends no o bisig ka kauban sa simbahan, it doesn't mean nga wala sila naga-support kanato. Kay nganong sa akong pangunahuna man gud usam ko sa content creator na gyud makita nimo nga ang imong mga igsuon, mga parente, wala na nagatanaw, wala naga-like. Pero ang akong pangunahuna, dili na ingon nga wala sila nag-support. Ang akong rason mao ni nga kita magod nga kauban sa panimalay o mga friends nato nakakita na sa tuwa. So sa akong pangunahuna nga wala na ko'y rason nga nang mutanaw sila sa tong video kay personally nakita naman ta nila. O nakita nila kung unsa atong gipanghimo. So it doesn't mean nga kung wala sila naga-tanaw, wala sila naga-support. Naga-observe na sila. Naga-observe sila bawat kabalo nga sa atong mga videos nga nagatanaw sila pero wala sila naga-like. Naga-observe na sila. Ilang gitanaw ang atong progress ba sa atong pag-content no. Ang importante nga kung unsa atong ginahimo nga video nga tanan no fair ta sa atong paghimo nga ato gihimo nga kini para sa tanan no. Namong gyud mga tawo nga dili ganahan mo tan-aw, ilaha man ang kaugalingon nga desisyon no. So kining atong paghimo content magpadayon ta no. Kay sa ngadto-ngadto kung magka-pay out na ta, kung maka-monetize na ta, ang akong suggestion, advice mo sa kanato. Ang atong yung unahon no, atong unahon pagpakaon o ato sa unahon pag-invite kanang atong pamilya no. Kanang atong mga friends kay musugot sa dili nga maingon nako na sila mga silent na sila nato nga mga supporters. Naghilom-hilom na sila pero nag-support na sa tuwa kay kung wala na sila support sa tuwa ilatang inan personally nga undang na sa atong pag-content kay wala man tayo dungog siguro ang uban ka ninyo nakadungog pero akong nakita nga kining atong mga suod na to no naga-support na sila no sa tago di lang sila kaayo naga-like o naga-like sa atong mga ipaghimo. So kita mga content creator magpadayon ta mag-post lang ta no nga makalingaw bisag unsa dinha kung unsa ang ilang isulti ka nato ilaha man ang opinion no ilaha man ang ingon nga gitawag nga personality nila na no nga na sila. So padayon lang ta kay wala man po'y makuha nato kung suportaran ta lang dili basta nga ato lang nga magpadayon ta wala lang tay ginahimo nga kanang makahimo tag daotan sa laing tao makadaot ta magsulti tag dili maayo sa social media kay ang prinsipyo sa Ginoo ang golden rule nga giingon ni Jesus kung gusto nato nga unsa himuon sa tao kanato himuon nato sa uban so maghimo tag maayo balik ra ginag maayo. So padayon ta kung makita nimo nga
wala ka support ang imong panimalay, ang imong loved ones para yun. Ayaw ko hiubos kay someday kanang at kining ato nga pagpanghimo niini sa itong pag-content, no? Makaangkon na ta, makadawat na tag reward niini. And someday, unya akong advice pud kanato nga kung natay madawat nga dagko kwarta sa atong pag-reels, sa atong paghimog content, I suggest nga dili na to i-post sa Facebook kay nga naman create pag siya ka ng gitawag nga uban man gud magselos, mag-envy ka nato, uban pumingon nga nagpaghambog na sila. Kung masinso ta, keep it in private, no. Imuha man na siya, imuha ng income, imuha ng reward. So dapat imuha na ikaw ra pod ang nakabalo ana. So rewarding po na sa imong paghimo content. So God bless you. I hope nga kini dili maka-offend sa matag usa kundi ako lang po ding opinion, no, sa kong sarili nga magtirabangay lang ta, no. Magatan-aw ka sa mga videos, sa mga content creator nga regardless kung unsa na sila mag-uuma ba, dato ba, kung mulabay na sa imong wall sa pag-scroll mo, tan-awa na kay ako nang na experience ako nang gihimo. Halos taga-adlaw nga adunay mo follow nako nga 100 ka followers. Kaya nag-engage ko, wala ko namili. So magpadayon ta kung i-bless ta sa Ginoo niini nga pamaagi niini makakwarta ta, no, atong i-share usab sa uban kay kini gikan man ni sa Ginoo, kining atong lawas, kining atong kusog, kining atong tingog gikan bina sa Ginoo tanan. So atong ibalik kaniya ang pasidungog ug pahimaya. God bless o dalaygon ang Dios.